Gipatawag ni Cebu City Mayor Edgardo Labella ang tanang mga opisyal sa mga malls ug kapulisan aron masiguro nga luwas kini gikan sa posibleng pag-atake sa mga tulisan. Ani ang report. Aron masiguro nga dili na masubli ang nahitabo sa usa ka mall sa Mandaue City, din giransak sa mga tulisan ang mga jewelry stores ug pawn shop. Gitigom sa mayor ang tanang mga stakeholders. Gilangkuban kini sa mga opisyal sa tanang malls o tindahan sa syudad o mga opisyal sa kapulisan. Ilang itanaw ang seguridad sa mga establishmento gikan sa posibleng pag-atake sa mga daotang elemento. Ang nahitabo sa mall dito sa kining Mandaue, that gives us a more compelling reason nga we've got to have the so-called AI, artificial intelligence, nakakuan ana kanang behavioral kuan. The city government is in the process of putting up a command center nito sa ibabaw, which will connect to the police stations and maybe to the CCTVs of the malls. Gipaniguro sa mga mall representatives nga gihimo nilang tanan aron masiguro ang kaluwas sa mga tao sa sulod ug sa gawas sa ilang establishmento. Gitutukan usab ang katakos sa mga security guards ug ang ilang background. Lakip sa gitan-aw mao ang pagsiguro sa mga CCTV sa mga edipisyo nga gipasalig usab sa mga mall representatives. Also have the tourist police also, sir. We allow them to roam around the mall with their weapons also. Sa kakaroon, sir, ang mga security na-alerted about atong Gmon and then sakto may tanan sa security dito. Then mo na sa nangingnon tanan mo ang mga tao alerted sa mga tao nga dili mo ka lahi ang mga lihok. Samtang gipasalig sa kapulisan nga ipatuman ang hugot nga seguridad pinaagi sa police visibility o intelligence gathering. We should intensify our security on those establishments or areas which those items are being sold. Kauban si Mel Colmenares, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.